Delicious. Naman? Ha? Naging ba? Ay, hilabte. Di ba mahilab ang hilabtan? Ikaw! Labok pa. Hilabtan. Malapin sa una manis. Bisa juga. Dijual ke bisa. Atulog nyo ang dia. Palang, gusto naman, puntas. Balik na pin. Pabalik. Good. Tugsog. Nilagay doon. Aku sa dulong mo.
silang, kaya ako kung katawan, nakakay. Magtulog na magdala ah. Balik lagi pa.